mga talahoron nga mga Kristiyanos or to all Christians, honorable Christians in the place of my birth, and to all and sundry, to everyone who live and sojourn in the home of my people. Mayong adlaw kanatong tanan. Ania kita, dayon sa kita niining atong programa nga gipuluhan lanog sa kamingawan o Echoes from the Wilderness. Ang Echoes from the Wilderness is not in essence religious. It is also not in essence political. It is in totality. Nabahin kini sa duha. Balance ang ang tinguha, balance towards religion and towards politics. Okay. Ang pamulitika, kasagaran sa pagsabot sa katawan, eleksyon man, ang ato din dili eleksyon. Ang religious pod na programa, ang pagsabot sa katawan, na magpatuo og gingon ta faith, instill faith, that is religious, to instill faith in the hearts. Ang ato dili kundi ang pagtuman, ang atong pagka religious mo ang pagkabot o katumanan sa gipangaliya sa nga gitudlo sa atong manunubos sa kaliwa sa tao nga nakaingon. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O nga, dili kay ingon nga ang atong katuyuan mao ang pagmugna o pagtuo, pagsalig na siya nga maluwas. Kung dili pagmugna o kahimtang kagamhanan na magatuman sa pangaliya nagitudlos itong manunubos. Tingin ko na, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O kana nga, dili kit purely religious. Okay. Mula ito ang religious kasi patuo ng ilang ang tinuan ng relihiyon ng ilang gidala may magdala og kalwasan o kanang religious. Dili ingon ana ang lanog sa kamingawan o di sa political in the sense na it is aim at making one person or any person elected into office. Political in the sense nga nagatinguha sa mugna o kahimtang di nagkatawhan mahimong ang kaliwat sa tao, labi na sa kaliwat sa mga Pilipino, mahimong shrewd and prudent in practical matters. Shrewd and prudent ay kanarong paghukom sa katawan. Kung dili shrewd, not shrewd and not prudent. Turagas lamang. Sa mas nitabo karon kahimo kita kagamhanan na nagasupak sa pagtulungan. Shrewd and prudent nga kaliwat sa tao ang buot nato nga ang atong gitinguha ug ang atong kahimanan, ang atong instrumento gigamit mo ang pagpalanog sa pulong sa Diyos. Nasa milabay nga upat ka semana gitawag sa atong nga simbahan o the bread of life. The bread of life. Ang pagpalanog sa pulong mo kanang lanog sa kamingawan. Kay ang maong tingo nagikan raman sa kamingawan ug nasukwahi man sa hagop.
sakop sa katilingban sa mga kaliwat sa tao. Nasukwahi man kining tingog sa lanok sa kamingawan. Nasukwahi. Nasukwahi sa pagsabot, pagtuman, pagyukbo, pagampo sa pulong. Pulong. Sa ng pulong. Sa ng pulong. Kanang pulong ang isgutan sa lanok. Mukha si Kristo. Sumala sa giingon ni. Sumala sa giingon ni. Sumala sa ingon ni tamag pasagad. Sumala sa giingon ni San Juan. In the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. Mukha na ang pulong. Ang atong palanog mo ang pulong. Pulong nga. Hindi pulong sa mga tambay. Kundi pulong ni Kristo. Pulong nga mao si Kristo. Kasi Kristo mo ang pulong. That was made flesh is the Word that was made flesh. And dwelt among us. Siya ang pulong. Si Kristo mo ang pulong. Si Kristo mingon, I am the bread of life. Sa ito pa ang pulong mo ipan sa kinabuhi. I am the bread of life. I am the bread of life sa ito pa. Si Kristo was the Word that was made flesh. And when He said, I am the bread of life, the Word is the bread of life. The Word is the bread of life. Ang pare, yan yung nagsusunod nga si Mana. Atong kaparian, di nagtawagis ko itong pare nga usapin. Agad pa lang naot ha. Ang kaparian, intiro kaparian, nalimot man sa, wa naman maghatag, wa na maghatag o pagtagad, wa na hatag o bili sa gisulti ni, sa unang linya ni San Juan, nga niingon, in the beginning was the Word. The Word was with God, and the Word was God. So the Word is the bread of life. And the Word was made flesh and dwelt among us. So the Word is the bread of life. Matod pa diri sa Ebanghelyo, ako ikutloon sa ka phrase nga, I am the bread of life. I am the Word that give life to the world. Yeah. Yan ang matanan na ito. May hatag na ito. May padato minsan. Unsang unang pulong. Unsang unang pulong nga. Write it in English. Please. Write it in English. Ano siya? Ang pulong na nasulat naman. Karon niya. Aron magsabta na ito. Aron mapugnit na ito ang mga pulong. Nawa masabti. Ug tungod kay wa masabti. Dili mahimong bread of life. Sa bread of life. Katong maghatag og gahom katakos sa tao. Nga mabuhi. Nga makalingkaw, mabuhi nga makaangkon og kagawasan ug kaluwasan. Kagawasan ug kaluwasan. Bread of life. Mao ang pulong. Si Kristo mo ang pulong. Atong basahan ko. Ang ay sa pagsugod nining simana, upat na simana, 5 makuno ni simana katapusan atong pag-ibanghelyo sa the bread of life discourse. Pagsugod pa kila sa simana, saan wa man mapungit, wa man masabti, wa man matuki, wa man masabti sa mga magtutudlo sa pulong, mga kaparian, wa man. Sorry, ay, mga tigalaan sa Facebook. Wa man matuki,
Kung masapti ang pulong. Yung saan pagkahimong bread of life. Kung ma-assimilate, matod pa. Ila sila masilithimo ng punong assimilation process in order that the food will become ingrained. In order that you become what you eat. What you eat, is what you will become. Waon ma-assimilate ang pulong. Ma-assimilate. Waon ma-ingrain into the hearts and the minds of the Christians. Wa ma-assimilate, wa ma-ingrain. Wa malakip sa iyang grano sa iyang lawas. O sa iyang dugo, ang pulong, wa mahimong grano, wa ma-assimilated. Maogatili, wa mahimo ang pulong nga gidahan ni Kristo. Wa mahimong bread of life that will give life to the world. Magsugod ta ano atong bread of life discourse. Ang bread of life discourse. Ang bread of life discourse. Nagsasugod ni atong Olyo 29. Olyo 29. Tara. The multiplication of the loaves. After this, Jesus went across the sea of Galilee, of Tiberias. A large crowd followed him because they saw the signs he was performing on the sick. Signs. Mark the word signs. Tilimadon. Jesus went up on the mountain and there he sat down with his disciples. The Jewish feast of Passover was near. The Jewish Passover was near. When Jesus raised his eyes and saw that a large crowd was coming to him, he said to Philip, "Where can we buy enough food for them to eat?" He said this to test him because he himself knew what he was going to do. Philip answered him, 200 days' wages worth of food would not be enough for such for each of them to have a little bit. One of his disciples, Andrew, the brother of Simon Peter, said to him, "There is a boy here who has five barley loaves and 2 fish. But what good are this for so many?" Jesus said, "Have the people recline." Now there was a great deal of grass in that place, so the men reclined, about 5,000 in number. Then Jesus took the bread, the loaves, gave thanks, and distributed them to those who are reclining, and also as much as the fish as they wanted. When they had their fill, he said to his disciples, "Gather the fragments left over, so that nothing will be wasted." So they collected them, filled 12 wicker baskets with fragments from the 5 loaves that had been more than they could eat. When the people saw the sign he had done, he said, "This is truly the prophet, the one who is to come into the world." Since Jesus knew that they were going to come and carry him off to make him a king, he withdrew again to the mountain alone.
ka na ang unang bahin, unang Domingo, Ebanghelyo sa unang Domingo sa The Bread of Life Discourse. Kung sa may pulong, matutpas pare, only God can satisfy human hunger. Sa pagkahimo sa pulong nga Bread of Life, kung mo na, unang na napakutan na, unsa may pulong. Anak pare, ningon siya nga, only God can satisfy mo kung may pulong. Yan ang Ebanghelyo sa unang Domingo. Kung may pulong. Only God can satisfy human hunger. No, kung may pulong na isa. Bali, so tumamo kung may pulong niya, makatabang na makahimo na sa pulong nga the bread of life. Nuktok ito. Only God can satisfy human hunger. Mo kung may pulong diha. Nga makatabang na sa tao. Nga mahimong bread of life. Ang pulong. Ang lanog sa kamingawan ningon. Ang pulong ni anang Ebanghelyo nagaauhag sa tao nga pagbuhat bisan gamay ra kag agi piko-pikoon pagbuhat pinasikat sa pulong subay sa pagtulon-an ni Kristo magbalaanon ka ug ang gamay nimong agi piko-pikoon sa Ginoo mo kanang pulong diha. Kaya ang tao di man sa parable of talents, di pares og talent. Nagitagaan og 5 talents, siyempre pagbalik sa ilang agawon, naka-produce na po nakahimo sa another 5 na 10 na. Ang usa, 2 talents ra, pagbalik lang amo, ni gamit, ni hatag siya og twice, ang 2 talents, twice as much. Ang 2 talents na himo na nga 4, gigantihan. Ang katong gitagaan, usara ka talent, why na himo, ginatapulan. Muna ang pulong. Yung mga pulong diha, ningon gamay ang agi niya to sa first reading niya itong itong unang Domingo sa The Bread of Life Discourse. Usa ka magbabaol, gamay ang agi, 20 ra ka lubs, 20 ka mga ato sa pare Elisa. Siya Elisa, hatag nas katawan ni kagutom. Ginatos man tao, di ka kay kung 20 pan. Sige lang kay ginuoran ni Pao. Mao na ibot, mo na mensahe diha. Walaanon nga tao, magyatagon tuman sa kamubuton sa Dios. Yung sa kamubuton sa Dios. Sa mo siya kung kana lagi. Sige ato sa inyo, tuman sa kamubuton sa Dios. Nagbuhat, naglihok. Bisa gamay ra yang talent. Gamay ra puhunan sa kinabuhi. Moto ang gigamit Kristo sa kabata. Ikuha ni pan. I-multiply. Gamay ra imong aki. Di Dios. Pinasikat sa pagtulunan sa pulong. Piko-pikoon sa Ginoo. Nya. Mo ka na pulong niya. Di ta kakuha sa pulong ka gets. Di ta ka-feel. Gets mo, feel mo. Dili mahimo ang pulong nga bread of life. Kaya imong pulong sa kuhat. Nagbugna magtao mo tapulan. Kaya sige wala paabot o kanus ako na kay only God can satisfy. Only God can satisfy. Okay, sige mo ko patuo. Muna yung ko religious. Sige patuo. Ang lanog di man religious. Muna yung ingot nga. So kuhay ang ato. Kaya ingot nga. Pag pinutan diya tao, halaga may karag-agi. Basta pinasikan lang sa pulong. Piko-pikoon sa Ginoo. Ang imong agi nga gamay. Kaya katungoy agi, oy, mas estudyante paminaw. Katungoy mga agi kulata, agi kapos. Si di kalagating klases, pakitambong-tambong sa klase. Kay katuo ka nga, di ka pareha sa mga valedictorian dito, mga classmate ni Presidente, mga valedictorian. Nag-iara ka sa ubos.
Yung klase, tinapol ka na, tapulan ka, mo na diya, muna ang pulong. Ang pulong mo na. The bread of life. That is the word. That is the bread of life. Yung saan ng pulong pagkahimong bread of life. Hasta ang pare, naglisod. Naglisod pagpatuo. Saan pagkahimong bread of life. Naglisod na kayo pare pagpatuo. Samot na maglisod ang tao sa pagtuman. Pagpatuo palang gani, galisod na siya. Ito, ibasa ito kagahapon na pare na sige. Maugir. O niya, palaban na siya dito. Iyan nag-i-apil ang katong hitabo sa lansyano. Himo ko nung ang ostiya. Pati kinisura ko patuo. Pati kinisura pagpatuo. Ito ko sa akin. Katapo sa atong Domingo. Galisod yung pare pagpatuo. Basta ang mga Hudiyo, si Kristo sad, yun sila. Si Kristo sad, wakin mo atras, bisa galisod ang mga tao pagtuo, sim atras kay kamatuoran man ang igisulti. Pero mo lagi ang kamatuoran na sama mo sa bahandi, na gilubong ko sa iyo, tapangitaon nun. Nawang ka kita, itong August 19, yan. Ang August 19 na kingon, I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. And the bread that I will give is my flesh. Flesh for the life of the world. Ug ang pan nga akong ihatag mong akong unod. Alang sa kinabuhi sa kalibutan. Sura. Yan unod. Nganong lisod man ang sabton? Ha? Anong lisod ko ng sabton? Lisod kayo na. The Jews quarreled among themselves saying, how can this man give us his flesh to eat? Jesus said to them, Amen, amen, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you do not have life within you. Anong lisod ko ng sabton? Lisod na sabton, nag-away sila. Niingon sila, niingon ang pare niya. The food that you eat makes you what you are. The food that you eat makes you what you are. Yes, si Kristo, o ang pan. Yakin sama si Kristo. He is the word that was made flesh. And if you eat his flesh, you will become the word that God wants you to become. Ang pulo nga iyang gusto nga mahimong ikaw, mahimong kabahin sa iyong panghukom o iyong bulaton. Kaong kasunod ni Kristo. Kasi Kristo mo ang pulong. Ang pulong mo ikad-ah. Yung ano ni kalawat, magawa kasabot sa pulong. Waka kasabot sa Ebanghelyo. Kaya pagkalawat, di maso sa imong lawas, di pa sa sumong otok. Ang pulong ni Kristo, kaya waka kasabot sa Ebanghelyo. Uwa ka maminaw, tingali. Dagha mo wa maminaw. Hindi Ebanghelyo pare, wa maminaw. Wa magtuki sa pulong. Ang pulong mo imong ikaon bigas sa imong pagkalawat. Si Kristo mo ang pulong. Yung lawas ni Kristo. Ang pulong ni Kristo. Kung imong ikalawat, ayaw pagkalawat, waka kasabot pulong. Waka kasabot nga, ang pulong ni Adto, nagaingon nga ang buhat sa pulaanon nga tao. Piko-piko sa Diyos, waka kasabot, lain mo pagsabot. Ayaw pagkalawat, waka kadawat. Lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo, dili, mahimong palan para sa kinabuhi at sa kalibutan. Waka kasabot sa pulong. The Jews quarreled among themselves. Iwa pa sila kasabot. How can this man give us life, his flesh to eat? Jesus said to them, Amen, amen, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man
and drink his blood, you do not have life within you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has life eternal, and I will raise him in the last day. Hasta pare, naglisod pa patuo. Kita, manimbatan, mga lawat. Ipangalawat ng ingon pa. Mingon ang pare. Ang lawas ni Kristo, yung tupagtat amin. Yung sumaybot sa butan, I believe. Yung Jesus, kaduda ako. Kanindot kagir na, kung tinuod na, nga tinuod na. Nandisod ko siya. Lisod mo kunutuhuan. Na, mukhaon taspahan. Ang mukhaon tas lawas ni Kristo. Kalisod kay kapag patuo, labi ng lisod nga tumanong sa tao. Ang pulong, huwag abot niya. Ang pulong niya. Siya mo ang pulong niya. If you eat him, you become what you eat. Assimilation. Kung ang pulong nahimo pang kabahin, nahimo pang ingrained, nahimong kabahin, nahimong grano, ingrained into the hearts. Yatong akong gisugilon nga tindira. O nahimo pang ginunta nga sama sa kasama kagrano sa iyang kasing-kasing. O nahimo po sa nahisama sa iyang pangisip ang pulong ng Kristo. Dili unta to ma. Kita po na itong tindira ng sindira. Sa katindira, isikat ang tindahan siya pinanilda. Sikat, dako yung tindahan. Pag dako na siya tindahan, di na may magangkap ang trabaho. Ang pagpaninda yung isalik sa pag-umangko. Ang sugilon sa kanako. Ang ako tindahan, nahurot naman ang tinda niyo, ang ko'y halin. Kung pertindak ko sulirati, ubot kasi siya mo nanton ako, kung parta eh. Kung saan ako, ipangkihan ako sa, ipangangkatan ako itong mga bukas, kung sa itong mga balikyaw. Kung ang pulong nahimo palang utang kagrano sa imo kasi sa imo utok. Man, ingon si Kristo ang pulong ha. Ang pulong, unsay pulong aron mahimong kabahin sa kinabuhi. Unsay pulong ni Kristo? The spirit is strong but the flesh is weak. Anong gisigi makagsalig? Wa man nimo check up ako sa may nangahalin rong adlaw. The spirit is strong but the flesh is weak. Mo ka na pulong. O kang pulong nahimo po tang kagrano sa imong pangisip, sa imong kasing-kasing, di kung taka na maingon ana. I-check kung tani mo, saman. Sige ka lang salik. Wa man gani mo. I-check man gani ni sa Ginoo ang pinakabuotan niya nga disipulo sa San Pedro. Sige man balik-balik. Uda kung sa kamandiha. Ato ka man lagi. Kung nahimo pa ang pulong utang kagrano sa imong lawas, mabayhaan na ka. Wa ka man maminaw tingali. Wa man nimo iso sa imong utok ang pulong ni Kristo. The spirit is strong but the flesh is weak. Hindi panaguwa na ito sa imong pag-umangkon. Hindi kasi nagtintal niya na makasa siya. Kung ang pulong unta na-assimilate pa nimo. Kasi muna ikaw sige lang salig dito kasi pangumpra uli nimo pila may halin diha day derang halin salig ka lang wa kay ka mo check up sa imong stock dito unsa may nangahalin og adlaw horot imong tinda wa kay halin ni ingos Kristo. The spirit is strong but the flesh is weak. Balik-balikan ni San Pedro
check up. No kanibuhato di mo. Kung ang pulong paunta na himo pa na-assimilate pa di mo. Nahimo paunta ang pulong ang bread of life. Insakto pag-check up. Aron mabalanse. Kay o sa siso pa, katubibo pa, ang gibug-atom dito sa pikas, mao ang weakness of the flesh. Yan rin sa pikas, ang katarong. Ma-outbalance ang katarong sa weakness of the flesh. Lupigon sa gibug-atom. Muna nga, kinahanglan i-balance by checking. Put more checking, aron mabalanse. Check and balance. Check and balance ang kinahanglan. Pagbalanse sa gibug-aton sa weakness of the flesh is the checking. Kung nasuod paunta, nahimo patang grano. Nahimo patang grano sa kasing-kasing. Sa unrod sa tao. Ang giingon ni Kristo, ang pulong ni Kristo nga nagingon, the spirit is strong but the flesh is weak. Kung nahimo patang grano sa itong kagamhanan, dili unta ka itong mga pidiya di sa Cebu, mga matay. Excuse me. Dili unta itong mga matay. Wa may checking. Yung pagtanaw nga, naghimog listahan nga, tulo ra ka buok, naghatag og clearance sinuon sa mga drug protector. Nagipamatay. O dili na to check and balance. Check and kill. Check and kill. Anong pagawas man tong listahan? Natulo ra ka buok na entra, di na naghatag to clearance. Nawa mi. Clearance against being considered as a drug protector. So ang kulang check and balance. Sige man sa salig. Isalig kay isuburnuhan na og dako sweldo. Oh, the spirit is strong. Kasi kung sa pagdakong sweldo kay bugat ang weakness of the flesh. Nagdamas na minilyon sa mga drug lord. Suburnuhan ni mong tao aron magtinarong dito. Ang gikinhangan sa tao ng matarong is the bread of life. The bread of life. Oh, kada. Unsa man bread of life karon nga wa ninyo makaon. The spirit is strong but the flesh is weak. No kana ang pulong wa ninyo makaon ug wa makaon sa atong katilingban. We are very poor. Ang atong kagamanan very poor. Very lax in check and balance. Kani atong mga senador ng Kongreso. Ano, ada check and balance paghimo sa pag-release ato, pagawas atong saro. What a check and balance. Sila rin mga intahan mo iti. Masulon yun nga. Napunta ang kwarta sa napunta ang pida ko itong na polis na nangabot na dito sa bathroom o comfort room na kwarta din na masod. Partonit sa na polis patindikana. What a check and balance. Karon from basic. Kung nasulod pa unta, na-assimilate pa matot pa sa pare. Ang bread of life. Na maghatag kinabuhi sa tao. Magbahatag kinabuhi sa kalibutan. Nasuod po ta sa iyong utok. Na kinahanglan check and balance. Nga, no sa dahil makakuot pa na magkuyawas mga tao kay nakararo sa mga tao na doon nga ang mga gitawag nila og hitman, ng mga riding in tandem, mga pulis man di ay sa taguwat ato katiling pa sa magkakuyaw. Yung nasugod po, nahimok ang gran. Kung nahimo pa untang grano sa lawas o sa kasing-kasing sa kaparian, sa dili ilang pandawat ato ha, tungod lang ni kay
kanang ilang taon na to ang sayop. Ug nasuod pa unta. Ug nahimong grano sa kasing-kasing sa honor ni Padre Villarojo. Ang pulong ni Kristo sa diyang niingon siya nga ibalik ka ng espada sa imong sa iyang saguban. Kay pwede kuning tanang naglipot ka nako, pwede kuning hotdog patay. Tawag ako og batalyon nga mga Legion of Angels. Kung nasuod pa sa utok, kung nahimo pang grano kasing-kasing Padre Villarojo, kadto si Kanyido ang batan-on ipatay niya sa Archbishop Palace dili ut atong mamatay. Kitawag man siya og pulis nga self-defense ang trabaho. Si Kristo niingon nag self-defense wa man siya nga pwede man siya mo self-defense niya nga apamatyo ko ni tanan. Kung gusto ko, kung dili matuman ang kabut ko si oy, Padre Villarojo. Nasuot sa imong utok na imong bread of life ang pulong ni Kristo. Nitawa ba kag pulis aron manalipot sa imong kagalingon? Wa man tawag si Kristo sa makagagahom sa putdo ko ni patay ning mo dakop nako. Kung nasuot pa, kung nahimo pang grano sa imong kasing-kasing, Padre Villarojo. Kung si Kristo niyo no, mapakinawa ko self-defense. Surpas ng utok. Dili mo ito patay ni mo. Ngay kitong tambag. Tawag mo kay pulis. Nang usa ng pulis, ilekturan man sa kagamhanan. Kasi self-defense ang ilang. Di pag-abot na self-defense man. Patay na yun. Yan kung sa may pulong Kristo. Pwede ako self-defense. Pagnalikdat ko kung kaling. Tawag ako Legion of Angels. Hurot patay tanang nagdag-armas. Tanan, padaghan pa tayo. Naglipot niya, pero katuusar ka tao. Idool nimo. Kaya magpatambag. Itawag magkag-kwerpos kapulisan. Na self-defense po na trabaho. Hindi panda ito pa Padre Villarojo, pero gusto ta mga pulong pa. Kaya ingon gusto lang ang pulong with bread of life. Niya sa man, ang pulong aron mahimong bread of life, imong kanon, aron mahimong kagrano sa imong kasing-kasing. Mao ka na, Padre. Ayaw pag sige patuo kag lisod kay tuhoan ni sir, pati lisod at tuhoan. Hisko tapos ito Lanciano. So si Lanciano aron tuog yung katao. Oh, yato lang siya, no? Diha si Kristo. Pagdili pa yung nga sa tanang pagpangalawat, sa imong paghatag og kalawat, paghatag ng gustiya, paghungit ng gustiya sa mga tao na si Kristo. Kay, wa makakapasabot sa pulong. Yan, si Kristo mo mga pulong niya. Wa makakapasabot sa pulong. Na si Kristo itong gustiya, wa to. Wa si Kristo na yung misa nga, di mao ang pulong. Kasi Kristo mo ang pulong niya. Ang pulong ni Kristo di man mao imong isulti. Yung ka nga, only God ka satisfy. Dili mo na mao. Ang pulong ni Kristo. Yung gusto tao, lihok lang kay kapangan ka. Mao man ito ato. Ako raw piko-piko sa mong agi. Simple kayo ng pulong niya itong multiplication of the laws. Nya, dili mao imuhan niya. Yung ka nga naas Kristo na itong imong ostiya nga gihatag ka. Di man mao imong pulong. Di man mao ang pulong nimo di mas Kristo. Di was Kristo ato. You are giving your people hope. False hope. Paglaom nga kawang. Tuon na sila nakadawat ng Kristo. Dawat Kristo nga ang pulong. Di man mao, di man pulong ni Kristo. Di man pulong ni Kristo. Di man pulong ni Kristo. Kung nahimo pa unta, nga kagrano ang pulong ni Kristo sa diyan niingon siya nga ang mga kadagkuan sa mga katawhan nga nagtuman sa akong pagtulon sa akong pulong kamo magtuman sa akong pulong
ang mga kamong tanan nga the greatest among you will be the servant of all. Kung nahimo ko tanan kagrano sa kasing-kasing ni Gloria, maminaw unta siya sa baluta ug unsay hukom sa katawhan. Wa man siya maminaw. Di sa ato pa ang katong ingon ni Kristo, ikaw serbando, maminaw ka sa imong katawhan. Ang katawhan, ang unsay una-una, unsay mando sa katawhan, kasi sila may mong agawon, may mong tumanon. Unya ang mando sa katawhan, asa man ipahayag sa katawhan ato sa revolusyon, ato sa mass action, gubot man na. The peaceful means is the ballot box. Kung ikaw serbando ka sa katawhan, maminaw ka sa ballot box. Aron makaingon, aron matuman ang giingon na pare nga ma-ingrain ang pulong ni Kristo. Sa pulong ni Kristo, ikaw serbando, maminaw ka sa imong amo. Ya, di makamaminaw yung ang balota. Na maoy nagpahayag sa usay kagustuhan sa katawhan. Imo manggilabay to bay luyos bay ang patuan. Salbahis ka. Mo na ang pulong nili mahimong bread of life. Kaya ang pulong ni Kristo ninyo, sirbando ka. Nga imo mang di am ka maminaw sa imong amo. Nga kay wa mang di ka maminaw nila, ika na nitambang nga ay dagan ha. Kay masing makaplagan to akong balota. Nga ni dagan man ay pamatay. 58 ka tao. Nga babae laki, nga wagi armas, they are murdered in cold blood. Kung nahimo pa unta, gihot lang. Kung nahimo pa lang. Nga katong pulong. Pangitan ako sa pulong kay naa diha. Niingon siya, the greatest among the servant of all. Serbando ka man di ay. Paminawa. Yan sa bahay na. Paminawa ang kabukot ko sa tao. Respetuhin, tagai the highest sanctity ang ballot box. Hasta na ron ng federalism, anak ko din ako na maminaw ballot box. Di na ko sila maminaw. Nga saan, ang pulong ningon man nga, ang pulong na ha, the bread of life ningon nga, the greatest among you is the servant. And how could you be the servant? You do not listen to the words of your, to the commands of your, the people you serve. The commands of your masters. Yeah. Kada-kada pulong. Pero muhonong na sa tali ay kay taas lang kayo, naghang pulong at isgutan nga wa mahimong bread of life, wa mahimong pan sa kinabuhi. Muhonong na sa tali. Taas naman kayo. Istorya naman. Pasig. Mulapos lang po sa pikas dunggan. Basta kayo mo ka na itong baruganan, ang pulong. Kung nahimo palang utak, kagrano, maasimile. Kagrano sa imong otok, sa imong kasitasin. Maminaw ka gyud ikaw, presidente. Maminaw ka sa imong serbisyuhan, imong gialagaran. Ayaw ilabay ang ballot box kay mo kana labing malinaw nga pamaagi. Aron mapaminaw ang kabubuton sa katawan. Winig kultura. Kiskot kita o check and balance. Basta kang tindira nga sa iligay sa amin. Kinhangan kita nga magtuman sa balaod, patuman ang balaod. A rule of law na pinasikat sa pulo. Pinasikat sa bread of life. Kung ang ako gituan na makapabalik sa atong rule of law. Itong katalima. Gituhuan, gisugyot na ako dili kini pang-eleksyon sa lanong. Ang gisugyot sa dili sa lanong na kapabalik sa atong rule of law. Pinasikat sa bread of life. Mukatukan Chief Justice Hillary John Jr. Sana mangalia ko nga kitang tanan mahimong kahimanan aron mahimong bread of life mahimong tinubdan sa kinabuhi sa Kristo libutan.
kining alagad sa lanong manamilis paningon. Ang katilingban nga nasayod sa kamatuoran o magpakikayon, magpakanaog, buhat, kinasikan sa mong kasayuran, makaangkon sa kagawasan o kaluwasan. Apan ang katilingban nga nagtamot sa malimbungon nga kagamhanan, may kawan sa kalinaw o kaangay. Goodbye for now. God bless and thank you for joining me.